Walo ka mga estruktura sa dakbayan sa Sugbo ang gikatakdang i-demolish tungod kay karaan ug delikado na. Sayra nato ang detalye pinaagi ni ining report. Gibutyag ni Architect Florante Catalan ang Pangulo sa Office of the Building Official Conobo nga adunay 19 ka mga edipisyo ang gabok na tungod sa kakaraan ini. Gani 11 na nini ang nawagtang ug 8 na lang ang pabiling nagbarog o gikadakdang demolison. Apil nini ang karaang tindahan sa White Gold nga nahunlak na. Hinoon, way nakalas o nasamdan sa mong insidente. Giklaro ni Catalan nga ang mga nanag-iya sa edipisyo maoy muguba sa estruktura pinaagi sa pagkuha usab og demolition permit gikan sa ubo. All dilapidated, wala nagigamit, and then some of the buildings are wala na na-collapse na ba. And recommendation ninyo? Recommendation is to demolish the Samtang gipanaguro sa ubo nga higpit ang ilahang monitoring sa gitukod nga may edipisyo sa dakbayan aron pagsiguro nga misubay gyud kini sa lagda. Gitutukan nila ang structural integrity sa mga buildings busa gi-require nila ang pagbutang og earthquake recording instrumentation aron masiguro nga luwas kini. dili ta mo approve o occupancy permit, and during our annual inspection ato na siyang pangitaon earthquake recording instrumentation. Naa na siya kategory kung unsa lang ang mga buildings nga butangan. High rise, more than 1,000 persons. That instrument is mo record siya kung naay earthquake or wala after. Samtang gitugan sa opisyal sa FIBOX nga nakahanay ng tanan nga lakang nunot sa resulta nga gihimo nilang seismic risk hazard assessment. Apil nini ang may struktura nga natukod o tukuronon pa sa syudad. Aron epektibo kini mapatuman, kinahanglan adunay himuong balaod alang sa epektibong implementasyon nini. Next namong step is to apply na siya to individual structures. So para ma-estimate na nato na. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.